divine, God is good. dalaygo ng Diyos mga igsuon. Una, among itunol ang pasubo sa kabanay ni Krisuto nga mipanaw na, no? Nasa 61 anyos. Nakahinumdum ko atong naaging Abril, Holy Week to, no? Namindita mi diri, siya ang niabi-abi namo. Kanigyod si Brad, siya niabi-abi, gawas diri, niya nigayat namo. Abdik pa man to siya, himsog, no? Di ginato, damhon. Atong kinabuhi kung igso, ano? Nga sa magkawatan, paabot sa atong panimalay, nga wala nato damha. Amen? O mukuha sa tanan natong butang na atong gihaguan sulod sa taas nga panahon. No? Kay kung kahibalo pa lamang kita nga ni anang adlaw o ni anang tuiga kuhaon na sa Dios ang atong kinabuhi, makapangandam kita. Amen? Makapangandam kita og sakto. Hinaot unta nga atong igsuon nga si Krisuto nakadawat sa katapusan nga sakramento nga iyang pagadawaton, ang anointing of the sick o paghilog sa mga masakiton o ang pagkumpisal. Amen? Mga igsuon, sa atong ebanghelyo karong adlaw, nagpahinumdum kanato unsa ka importante dili lang sa pagpamati sa pulong sa Dios, kundi ang pagtuman sa iyang sugo o sa iyang isulti diha sa pulong. Mga igsuon, importante kaayo nga kung kita makadungog sa pulong sa Dios, nga mao ang lamdag sa atong kinabuhi, nga mao ang suga sa dalan nga atong pagalaktan. Tungod kay ang kalibutan mangitngit man o anaa sa daghang mga pagsulay o sa mga litag sa atong kaaway. Mga igsuon, kung makadungog ta sa pulong sa Dios, atong tan-awon, atong usisahon, atong kaugalingon, atong tan-awon diha sa samin ang atong kaugalingon, kung nabuhat ba nato kini mga pulong nga gisulti sa Dios nato. Human nato gipamalandungan, human nato gitan-aw, gisusi atong kaugalingon, manambo kita sa bintana. Atong tan-awon ang kahimtang sa atong mga kaigsuonan nga nagkinahanglan sa atong tabang. Amen? Atong tan-awon kung ato bang gibuhat o gituman ang gisugo sa Dios sa pagtabang sa atong isig kaingon, ilabi na atong mga kabus, mga uyamot nga nanginahanglan sa atong panabang. Amen? Mga igsuon, ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti o nagtuman niini mahisama sa usa kag tawo nga maalamon ngadtukod sa iyang balay diha sa bato. Diba? Pananglitan kung kita nakadungog sa pulong sa Dios ug atong gituman ang iyang gisulti. Nga ang Dios nag-ingon, pagbalaan sa iyong kaugalingon, be holy as my Father in heaven is holy. Naminaw kita sa sulti sa Dios ug atong gituman. Inig-abot sa pagkusukuso sa mga problema o sa mga kalisdanan sa atong kinabuhi, makasugakod kita. Amen? Kung moabot na ang bagyo sa atong kinabuhi, dili mabungkag ang balay nga gitukod diha sa haligi na bato. Amen? Nga naman, lig-on kayo ang pundasyon. Kaya ang pundasyon nining maong balay si Kristo man. Amen? Niadtong Disyembre 16, grabing kuso-kuso sa akong kinabuhi. Tungod kay ang akong anak nga 12 anyos namatay nagkalit nga wa damha. Hinsay magtuo nga December 16, ang akong anak nga kamanghuran, 12 years old, mamatay di ay. Usay makaingon ko sa kaugalingon nga nagsige kog ampo, nagsimba ko everyday, nagrosaryo ko everyday, Divine Mercy Chaplet everyday, nagtuman ko sa pagkumpisal
kausa sa duha ka buwan, ug nagtuman ko naningkamot sa pagtuman sa sugo sa Dios. Ang ako mga pag-ampo balik-balik everyday. Proteksyon sa akong pamilya, na magdako akong mga anak sa pagkamatarong, sa pagkabuutan na mag-alagad sa Dios, apan kalit lang mga igsuon na namatay ang akong anak. Nakurintihan. Grabing kaguol, kasakit tungod sa nahitabo mga igsuon, nawa damha. Nga makahuna-huna ko usahay nga ang akong anak magtupad bighigda, nag-unlan sa akong mga bukton nga magkakus niya hangtod mabuntag, kalit lang di ay nga mawala siya. Apan tungod kay ang akong pagtuo nagagikan man diha sa kahiladman, sa kasing-kasing, ug nagtuman na higugma sa Dios, lig-on kong gidawat mga igsoon ang pagsulay nga bisan sakit nga di ko katuo. Nga diha pagyud ko tungod niya nga namatay siya. Wa ko'y nahimo tungod kay akong nadunggan ang nagubog lang diha sa second floor sa balay nga naa ko siyang uhan diha sa lauting, no? Sakit mga igsuon, pero gidawat nako tungod sa akong gugma sa Dios, tungod kay kahibalo ko nga kining tanan pagsulay lamang. Pagsulay kini diha sa Dios. Siguro mga igsuon makaingon ko usahay nga siguro si Satan puwerteng sukua nga nagsunod-sunod nako, nga nagkagot ang mga ngipon, nangita og panahon nga makabalos nako. Nga naman diha sa ministry nga akong isudlan sa Archdiocese of Cebu Office of Deliverance and Exorcism, dili lalim mga igsuon nga moadto kaniadto mga tawo nga mga nayawaan sama sa ingon giisgutan sa atong ebanghelyo. Kung dunay mga mayawaan sa akong parokya, ako'y adtuon sa balay. Ko adto as Father Sano, ingon mas Father Sano, ikaw daw naamagin niya kong kauban sa ako de, Sister Faith Trajano. Ako maning ikuha kay ang uban akong mga kauban nangundang tungod usab kay ang iyang asawa namatay. Niingon siya, di nako Brad, kay basin akong anak usa ka buok mamatay pod. No? Ang usa na kong kauban nga Brad, di lang sa ako. Kay kun mukuyog ko nimo ini kaugma, gubot kayo among panimalay. Akong anak manghagi sa amo. So mo ni mga igsuon nga ministry nga lisod yun. Kay ang kaaway magsulod-sulod man, gusto kang gubon niya. Siguro dili sa kaduot nako ngadto sa akong minahal sa kinabuhi. Muna nga nagtuman, nagpalig-on ko sa pagtuo mga igsuon, sama nga si Abraham, no? Nagitawag og the father of faith, ang amahan sa pagtuo. Kaya dili lamang siya nakadungog sa pulong sa Dios og nagtuman pagayod siya. Sa dihang ang iyang anak, niingon ng Dios nga ihalad ang imong anak kanako nga si Jacob, di ba? Si Jacob man to yung anak ni Sarah. Ang anak ni Abraham diha ni Hagar mao to si Esau, no? Sakto ba? Si Esau. Unya Isaac. Ang anak ni Abraham diha ni Sarai si Isaac. Nya ang anak ni Abraham dito ni Hagar mao to si Esau. Ningon ng Dios nga ihalad imong anak kanako dito sa bukid. Apan gituman gihapon ni Abraham bisan buktong anak, wa na sila ang anak. Gidala niya ngadto sa halaran o gibutang dito sa gibutang ang sugnot. O iya na untang ihawon niya anak, nitungha ang anghel og niingon, ayaw kay ang Dios nahibalo na unsa kadako sa imong pagtuo. Amen. Singon ana mo igsuon nga usahay sa atong kinabuhi, dunay mga pagsulay nga halos di nato madawat, lisod dawaton. Siguro moabtan og tuig, no? Nga makahinumdum ka bisan dito sa imong trabuan, mukalit lang og sulod sa imong nahuna ang mga maayo nga mga memories sa imong anak, no? Sa dihang nag-uban-uban mo. Nga makakita ko sa pari sa nag-birthday siya atong Nobyembre sa Father Red. Kung magsulob sa atong iyang istola na green, makakita ko sa kong anak ngayang ipandungan
sa iyang kamot, no? Nagpicture dayon ni. Ang anak may igsuon. Nga gani, makaingon ko nga ang kaaway nagsunod-sunod tungod kay nag-iispi ko dito sa pikas. Pag human yun, og lubong sa akong anak, December 24, pagka December 26 na amantoy na silingan po namo nga namatay, pumpa sa kuan, habal driver man to siya, i-atake, heart attack ba? Niagi daw to sa among balay, pag-agi sa among balay, akong bata daw na aspuntahan, nagbabay niya. Kato nga time, gihaya pa kong anak. Nibabay niya, unsang pagkaunsaa, pagkaugma, buntag, namatay man siya. Heart attack daw. Gitagaan kong schedule pagka December 26, ningadto ko sa ila, nagki-ispi, kunya, pag human ako ki-ispi, man ani, na ako special prayers nga giad. O sa nang nag-ampok ko og Latin, deliverance prayers, unsang pagkaunsaa, ng iyang pag-umangkon nga diris kilid, nakuyapan. Gitabang. Unya, niduol ko, ako butangan og whole exercise oil ang iyang agtang, o ang iyang mga kamot, o tapinan ako sa crucifix, o naabot ang ambulansya, di sa musakay. Ningon siya, okay ra ko. Uli ko sa balay, mag-chat siya, nga Brad, konsihal, mauni na hitabo. Sa dihang nag-ampo ka atong Latin, dunay misulti sa akong dunggan, nga kanang imong cellphone, ilabay na niya. Ipalabay ko cellphone. Wa niya tumana. Ngayon sa wa na ko tumana, akong gipugnan akong kaugalingon. Nisolsol na po sa kong dunggan, niingon, kanang bangko, ilabay na niya. Pero wa na nako buhata. Matoy nahitabo nako pag ampo ni mo atong Latin, nakuyapan siya. Akong gingnan mo igsuon nga Brad, kay baw ka walking possess ka. Kinahanglan ka i-deliverance. Mag-deliverance ko nimo, pero before ko mag-deliverance, kumpisal sa gitagaan ako sa listahan sa mga sala. Apil na tong sala sa Roma 1:26-27 na nag-ingon, kinahanglan ang mga lalaki, kinahanglan ang mga lalaki, kinahanglan ang mga babae dili makikilawas sa isig ka babae, o ang mga lalaki dili makikilawas sa isig ka lalaki, kay daotan kini. O saman siya ka, kuan ba? Nasi kaipon nga laki. Ingon siya nga, Brad, di na ko mahimo. Kumpisan, isurrender sa Ginoo na imong kinabuhi ron. Gusto ka nga mag-deliverance na. Sa di na ko mahimo, Brad. Kay kaning tawhana, kung masakit ko, mauni mo atiman ako. Kung ako'y pagkaon, mausan ni mo hatag na pagkaon. Kaya sige. Ingna lang niya ko kung ready na ka, kung makakumpisan na ka kay mag-deliverance na. Kay sayod ko nga walking possess ka. Yun anak, may igsuon. Nagdumili sa pagdawat sa sakramento sa pagkumpisal. Muna nga importante gyud mga igsuon nga bisan ni unsaon nato og sangyaw sa mga tao nagmapabilin sa nagmagahi sa kaugalingon. Diha sa Osias 11:2 nag-ingon ang Dios sa nagpunay akong sangpit kanila, nag-anam hinuon sila pahilayo kanako. Mga igsoon, manghinaot ko nga sa mga pagtulunan karong gabayuna, doon na kita'y napupo, sama sa binhi, gisabwag ni San Pablo, si Apollo ang nagbisibi sa mga binhi, o ang Ginoong Diyos, mao ang nagpatubo sa mga binhi. Mga igsoon, ang binhi, gisabwag karong gabayuna, diha sa inyong tagsa-tagsa kasing-kasing, mao ang pulong sa Diyos, na atong nadungog. Hinaot, na ato kiningpuyan. Amen. Palihog manindog.